Mga babae maghihilig kayo ani mga sumay. No? Wala nga kamo da boys, no? Kung gusto mo kaon ninyong uyab og sumay, pakan agyod kay para makasumoy mo. Kaon sa ko tilawan sa nako. Okay ba gyud? Sumay pa more. Lamig gila siya. No? Lasang siomay. Ingani mo ko na siya. Sa una, di yun ko ganahan aning siomay. Sinuod lang. Kaya imagine mo, gagmay kayo, tulo 20. Di ba? Oh, kaingon ko nga, sus, murag di man, worth it, kay tulo ka buok. 20? Gagmay man kayo. Di ba? Kana ko nga, di ko magpalit-palit anang pero so good atong nakauyab daw ko. Pero ex na nako na siya ha. Ex na nako na siya. Story ni. Nganong nakasugod ko kaon aning siomay. Kay tingala ko nga taga-uba na mo. Gusto mo ganyan siomay. Siomay ganyan gusto. Anak ko nga, siyempre kay bag-o pagod mo. Di ba? Bag-o pagod mo. Tagaan, yun mo siya sa iyang gusto. Adto mo sa siumayan, kaon yun mo siumay. Sa una di yun mo kaon no. So pag try na ko kaon, kay siyempre no, palit ko may niya. Ako ko mo palit usahay. Kaon yung testing. Magkaon ako. Anak ko nga. Sus lami man dahil kain eh. Kaana ko mas lami. Agi na rin siumay no. Worth it yun ay kayo. Munang nagpalit yung kong ingani, isa kay ingani Salamat yung ko at akong ex nga. Itudluan yung ka. Itudluan yung ko niya. No? Itudluan yung ko niya. Nganong unsa ning siumay, no? Itudluan ko niya pagkaon aning siumay. No? Pag humana mong laag ato, no? Humana mong laag, humana mong kaon. Humana mong kaon og siumay. So, finally, kagitagaan ako siya siyang pabor. Nakasumoy na pod ko. Ito the story gid na no tungod yun sa iya sa kong ex di na ako hinahinganlan kung kinsa to siya sa tungod sa iya grabe gining mga babae no mga babae maghihilig kayo ani mga sumay no wala nga kamo da boys no kung gusto mo kaon ninyong uyab og sumay pakan agyod kay para makasumoy mo. Nga ano tanin nyo? Lami kayo ba? Ubay-ubay pa ganyan kung kaunon ba? Yummy!